Padayon nga nagmonitor ang disaster office sa Dakbayan sa Mandaue sa kahimtang sa panahon, labi na kay nagpadayon nga uwanon nga panahon karon. Makigalayon sab sila sa mahintungdan, ilabi na sa mga lugar nga sagad bahaan matag higayon nga kusog ang uwan. Anay report ni Nico Sirino. Sama sa dakong bahin sa Metro Cebu, pabilin nga gihabulan sa bagang dag-um ang Mandaue City karong adlawa. Nasinati ang pag-uwan-uwan halos tibok adlaw. Hinuon, gihulagway nga mas hinay ra ang uwan, itandi sa miaging gabii nga kusog kaayo ang pagbundak. Ang Sitio Superior Barangay Luok, subli na sab nga gibahaan gumikan sa pag-uwan-uwan sa nakalabay nga mga adlaw. Dugay na nga suliran sa dapit ang pagbaha nga taod-taod pa nga mulanat, una kini muhubas. Ang mga sakyanan mapugos pagsungasong sa baha aron makalahos. Bisan mga residente, muubog yod kay walay lain nga kapaingnan. Paghulagway sa CDRRMO, itandi sa miagi mga adlaw, dilihinon grabe ang epekto sa pag-uwan-uwan karong adlawa. Apan pabilin sila nga nakamonitor. Gamay ra ang kuwan ron, gamay ra ang tubig. Ang butuan ron, makita na to sa itong monitoring system. Ni saka lang siya mga 1.3 meters sa itong water level. So gamay ra ang kuwan. Ang uwan dito sa taas. Sa miaging gabi, may tulo ka pamilya nga temporaryo nga gipabakwit sa CDRRMO. Samtang kabahin sa naandan nga mga lugar nga sagad bahaan sa syudad, gipasabot ni Swico, makikalayon sila sa DPWH kabahin niini. Labi na kay kining mga lugara sama sa highway sa Barangay Tipolo, National Road ug ubos sa jurisdiksyon sa ahensya. Mo-coordinate lang dito sa kuwan. Kuwan lang na ginayamong kuwan. Ewa mami, di magsilbi ang atong kuwan, mga suction pump na to, di magsilbi. Grabe yung tubig. Uba ni June Solon, Nico Sireno, Balitang Bisdak.